So karon guys, natay gamay nga istorya about aning nag-vlog nga maestro teacher siya nga about sa mga amuton nga wala kabalo sa balaod. So before nato paminaw ng iyang istorya, so nalang ko'y gamay nga ihatag pod as a ginikanan, no? Nalang po ko'y gamay nga ihatag. Ako naman po ko estudyante. So karon ang mahitabo manggod, naanam gud na sa Republic Act God sa DepEd ang kanang about na mga amoton, mga distribution, mga inana bitaw, about sa mga project, bawal naman guna siya good. So naa mga maestra, mga teacher nga wala gana sunod. So before nato paminaw ning giingon sa usa ka teacher, so naa lang ko'y gamay nga ihatag or i-share as a ginikanan. Para sa ako, para pud nako as ginikanan sa akong katungod. Oo, wala man pud ko sa duol sa akong anak. Syempre na ako diri sa abroad, di ba? Kaya palad ta no. Sa ako alang pud nga side, sa ako ang komentaryo, ang nahitabo manggod, okay, magpatawag og meeting ang mga teacher, dayon magpa-PTE, homeroom meeting, gano'n, tapos sabutan na siya. Okay, sabutan, ug mga kulang sa eskwelahan, mga gawas ng mga gamit, pintal, kortina, mga electric pan, etc. pa. So, mo na siya meetingan kasagaran sa homeroom or sa PTE. Tapos, ang mahitabo manggod, uyunan sa tanan. O kinsa to'y taas og boto o gisa to'y taas og uyon, so mao to'y mauyonan sa tanan. Halimbawa kung mag-amot og 50, 100 o hanggang 500 o pila ba na ang masabutan, so dapat unta ang atong hunahunahon unta nga ang bawat ginikanan dili tanan nga daghang kwarta, dili tanan nga makaya og hatag bisag unsa atong trabaho, bisan ug unsa atong kuan, dili pud sa ingon nga gikuan siya nga kanang mga budget, mga kuan bitaw nato tanan bitaw ang kuan, ma-solve bitaw nato tanan ang budget. Oo, nag-eskwela ta, pero karon nga gihatag sa kuan sa balaod sa DepEd, so nalipay ba ang mga ginikanan nga mao na siya nga balaod kay para dili pud kay madak-an bitaw hatag. So dapat unta kung naingon na wala lang tay pug sanay sa gusto lang mohatag, tapos dili lang pud unta ta nga magpa-kuan pud to sa nga sama nako. Oo, abroad, pero dili man pud ingon nga abroad na dahang kang kwarta. Kaya mo pud kay laing budgetan, nagpasalamat gani nga ingon na ang balaod karon sa DepEd nga wala na kayo mga distribution, wala na kayo mga amuton, wala na kayo mga project. Pero nganong ang uban nga ginikanan magmulo, okay gawas na ako kay makaya na ako, mapangitaan ra pamaagi, bisan dili na ako makaya, pero ako na lang kaya hunjud kay syempre ulo bi punta kay naadto sa abroad no, di ba? So muhatag lang puta, murag mapugos na lang ba kay malagi trabaho ina na, pero ang akong gikuan diri ang katong uban nga mga nanay nga muna na bitaw tapos ipugos pa gyud nato, dapat unta sa buhatag lang, dili na siya ingon nga deadline gyud ni nga mao ni ang inyong gisabutan sa meeting sa homeroom sa PTE nga mao gyud ni siya ang gimosyonan o giunyunan sa tanan nga mga ginikanan. So mao ni siya guys, murag taas-taas na no akong nakuanok, pero ato lang ni paminaw ning sa giingon sa teacher about aning amuton sa mga uban nga teacher nga wala kabalo sa balaod pod. Okay, ang uban mo gud ipaagi mo gud nila sa meeting. So ang uban mapugos gyud pod. Kay mao mo yunan sa kadaghanan kay ang uban pong mga nanay magpasikat pod, ang uban pong nagkuan kay para silang anak nga komportable dayon. So ang uban nga nanay nga gapiki, so mapugos pod to sila kay mao may giunan ang mao na nga presyo, di ba? Oh, so mo na nga ulang tipog sanay sa gusto lang. Then wala pod ta ingon nga deadline, then maningil dayon ingon ana. Kay labag na bi po na sa batas bi pod nga sa kuan sa balaod sa DepEd, di ba? So mo ni guys nga atong paminaw ning istorya sa teacher. Okay, so alang sa tuwang mga kaubang ginikanan, sa mga magtutudlo, o labi na gyud sa mga opisyalis sa PTA o sa homeroom officers. So ato ang hunahunahon sa pagdesisyon sa mga contributions diha sa tulungan, sa unsa mang mga ayuda o sa unsa mang mga tabang o sa unsa mang mga talambuan nga gusto natong itabang sa eskwelahan. Hunahunahon gyud nato o tagaan nato bili ang katong mga ginikanan or mga pamilya nga naglisod. So dili pwede nga mo decide dayon ta nga tag 500 ang ato ang amuton, dili pwede nga mo decide dayon ta nga mag-project tag overcourt. Dili pwede nga mag-decide dayon ta nga mag-project ta og 8 ka sa electric pan baron or 4 electric pan baron. Ato asang kwintahon or balansihon ug hatagan o pagtagad ang katong mga kauban natong mga ginikanan nga naglisod. Dili kay kita ray mo desisyon dayon. Dili kay mingon dayon ta nga majority ang nagkauyon nga kinahanglan mag-amot og 500 pesos tungod kay ang pagtabang voluntaryo lamang. Busa dili pwede nga kita mo decide sa ilahang katungod o dili pwede nga kita mo decide sa pila may kaya nila tungod kay ang kaya or ang ato ang kapasidad sa paghatag dili buot pasabot nga kung kaya nato kaya nila. So dili ato desisyon dili ta mo desisyon sa ilahang bahin. So mas maayo pa aron masunod ang voluntaryo nga pag ginabangay. So ato arang kuhaon or ato arang kanabang hatagan o gagawasan sa paghatag kung unsa man ang ilahang kaya. Balikon ako, ang atong kaya dili buot pasabot nga kaya sab nila. Kay dunay mga kaigsuonan nato nga lisod gyud ang kahimtang. Gani sa ilahang mga notebook sa anak pa lang, sa notebook pa lang silang anak, wala pa gani makumpleto ang uban. Mao na nga ato agyong balansihon og mayo. Dili ta mo desisyon para sa uban. Sundon nato ang voluntaryo nga paghatag.
So mao to guys ang ihang giingon. I hope unta no nga tanan untang mga teacher ug asa man mga unsa nga nga teacher ma-private man o ma-public kay ang naa man gud sa balaod god sa Republic Act man god walay gipili public o ma-private na siya basta about sa distribution about sa mga projects sa mga amotoy nana. So may problema kung magsabot ang mga ginikanan para sa komportable sa mga anak. Pero ang katupong mga nanay mga ginikanan nga murag lisod na pud kayo nga dili nila makuantanan ang mga budget. So ato pud unta silang sabton nga ug dili sila makatag okay lang. So dili nato sila pugson. Bawal na magida, di ba? So I hope nga ang uban pud nga mga teacher masagot pud nila nga kana nga balaod kanung sa ana gihimo kabalo sila ana. Kabalo mo ana mga teacher pero wala lang ninyo gikuan ba kay gusto jud ninyo nga manguan mo sa ginikanan kay nga nalaging ka pa eskwela tapos kamo inyong hadayong ibasihon ang katong sa unang panahon sa mga nakaraan nga ako naigayan mo na ako kay estudyante magpug agi di ba. So ang lahi mo to sa una lahi ang karon nga batas ang sa una nga batas lahi og sa karon. So karon unta di porkit nga nagpa-eskwela ta di porkit nga kuanta obligasyon nato mo gasto. Oo, obligasyon nato mo gasto, allowance. Pero about sa mga amuton, about anak kay gihatag naman na sa DepEd gyud, nagkuan naman ang DepEd na og mga balaod. So atong sundon. Atong sundon unta dili kay abi kay nagpa-eskwela ta, before ta magpa-eskwela, mo gasto ta. Nalipay gani ang uban nga ginikanan nga naghatag og balaod ang DepEd, kay dili na kay sila madagag mga gasto. Giwala na ang mga miscellaneous, giwala na ang kanang bayad sa mga kuan. Pero ang bayad sa PTA, naalang siya pero gamay lang, depende lang sa kuan mga inana. Pero about sa mga gawas ang mga project bitaw na mga kailangan sa eskwela. Pero grabe ang about na electric fan, kortina or unsa pa magamit mga bangko lamisa, naa man gunay budget ana gud ang DepEd. Naa gina siya pero wala lang ninyo gina-claim or wala ninyo ginakuan or siguro naara siguro nga budget pero og mutog asa ka ha. Anong mag-meeting pa man og mangayo sa mga ginikanan og amutan sa butan og pila bawat bata. Ako di man jud ko makakuan kay okay naman ako. Ako bisan na ako sa abroad no. Di ba po basta-basta ang diri sa abot kay di ba po nalalim ng kuan diri kay di pa parehatanan ang sweldo nga pareha og dako og sweldo di ba? Sama nako. Maglisod kog budget yun. Bisag unsa na siya kagamay no? Maglisod kita. Kay dili ba po ingon nga porket abroad ka, pasikat ka kay akong anak inana, mahatag lang ka kay tungod kay bisag mo na muna na ipakita jud nga magpakanaa jud ka. Mo ni tinuod guys, mo ni tinuod. I-share lang nako sa mga ora to guys. So, ora to ako lang gikuan nga pila ko